Maayong hapon. Nga igsuon ni ako karon sa Mount Nebo diri sa Jordan, kung asa si Moses nagtindog ug nagtan-aw na lang sa Promised Land. Diri siya nga bukid namatay ug gilubong. Wala siya kakuyog sa gisaad nga yuta sa Dios alang sa mga Israelita. Pero abi ninyo angay biya gyud unta siyang makuyog. Kay siya biya gyud naningkamot nga mapagawas ang mga Israelita gikan sa slavery sa Egypt. Siya mo'y nakikatubang sa superpower nga hari sa mga Egyptians, si Pharaoh. Siya mo'y nakapagawas sa mga Israelita nga gidaog-daog pagbaklay 40 years. 40 years siya mo'y miagwanta sa kagahig ulo sa mga Israelita. And yet after all nga efforts nga iyang gidala gipakita, nabilin ra sa dinhi mga igsuon, wala siya kakuyog. Well, tanawa ang ebanghelyo karong adlaw. Si Kristo miingon, pangayo kamo ug kamo tagaan, sa ako ngalan tagaan kamo. Kabaluta si Moses nangandoy pud siya nga makatunog unta sa Promised Land. Pero diha nato makita ang usa ka batasan ni Moses, kining gitawag nga selflessness ni Moses. Nga murabag, I've done my part. I've done my job, O Lord. I've done my job. Ikaw na'y bahala sa mga Israelita. Nakita nimo ang tanan akong paningkamot alang aning mga tawhana, ang akong patience sa ilang kagahigulo. Okay ra ko Lord nga dili makakuyog. Ang importante nga sila makaadto, makaabot sa Promised Land ug sila maluwas. Okay na ko Lord. Very selfless. Kaya ang tendency man gud nato mga igsuon, selfish ta, sigurista ta, dapat we must be on top. Dili ta pagansi, dili ta magpaulahi. So mga igsuon, how selfless are we? Are we like Moses? Tanawa mga igsuon, Mount Nebo, God bless.